So mga ka-idol, mao ni kaganapan karon. Nata dire sa kuan, daplig dagat, manginhas daw mi. Manginhas daw mi dire. Oh. Nami dire oh, sumulatay mi aning taytayan. Kana lang imo kaya guro ni mo. Mulatay mi aning taytayan. Latay mi aning taytayan oh. Oh. Natay dala mga kaidol. Tama-tama ning dala na to. Bugat gini. So, mulatay ta dire. Mulatay ta ning taytayan. La. Andre terus sa aday dito oh. May mga kahoy na ni dire nga makita na to daplin sa dagat. Latay may ni taytayan mga kaidol. Dali. Suod motor ani ba? Oh. Manginhas daw lagi mi. O ni kaganapan karon. Gwapo sa pagka-ideya ni. Gwapo pagka-ideya ni. Latay may ning taytayan gid nga taas kayo ba? Kanila tayo ni. Dini maguba eh. Be careful, watch your step. Ini kabutang. Tama gid. Padung mig dagat. Nay nanuro di folding bed sa unahan. Abot nanuro di folding bed. Sunahan. Nagdala folding bed. Nagdala mig folding bed. Para namin maharay-harayan. So, sugba kilaw ni ron. Sugba tuwa kilaw. Basta padungog dagat. Tama-tama gini. Layo-layo gining tulaya ba? Murag malabuan niya ang San Juanico Bridge ani ba? Padungog ni sa dagat gyud. Tama gini. Layo pa. Oh. Layo pa kayo. Lablab ka naman, lablab. So karga na to nga. May mga kasangkapan diri sa pagluto. Na may kanon nga gilungag daan. Siyempre kanon na eh, lungag lang ginadaan. Lablab mama. Lablab na. Layo pa gyud. Muliko pa oh. Muliko pa. Pahulay lang, pahulay. Pahulay lang. So taas-taas paglatason. Oh. Layo na ko kay itong gigikanan na mo. Oh. Oh. Tama yun. Tama gining bagtasonon. Oh. Una, guru ka, balikan na muna. Be, dala ni mo be. Ayaw na. Be, ibutang na. Ako dala na. Kaya na. Ibutang. Sige, ibutang. Okay. Ay, bili lang siya. Bili lang bag siya be. Ako rin dala ni. Kaya rin kayo ni. Doon naman lang. Oh. Doon na lang. Asa pa dulong ni Samuan? San Juanico Bridge, murag malabuan sa kuan, pinakataan nga tulay, pinakataas. Naami diri sa mga si pangalan ng mga aroma. Dili man ni aroma kay umay tunok. Lahi tong aroma. Adol ng dagat gyud. Mangrove sino? Mangrove siyo nga kahoy. Oh.
Yung kiyong tagbaktas mga kaidol, kaya ang dala na to medyo bugat-bugat. Oh, tapos pikas. Wala pa man din na, wala pa man ang dripod at tulungan. Na may cross din pa ito. Padto po dito. Sa taas kayo ni nga. Asa ta? Dire? Padong na nito. Ay. Dire dami. Ay, wala man tayo magpanan dito. Wala na yuta dito. Lahit ng tawon pag tribo. Dami dire. Eh, pastor. So, dire dami magplastar. Ito. Ha? Ano po dati kong adlaw no? Unsa man magkatid ta? Wala diha. 100 a 150 so lang wala. So, naabot na mi dire. Putas. Ang nanurig folding bed naabot. Ang nanurig folding bed naabot dire. Dito na lang ta. Magka-cottage. So, ako sang palungon kadali mga idol. Putlon sa akong video kay nahanga ko sa tulay-tulay nila nga taas kayo mga Pagkuan sugba. taas-taas gid ang murag tulay-tulay nila. Di ba wala may sugba Oh, na dito. yari sa kawayan. Tulay naman dito, wala may abungan. So, putlon sa akong video. Good luck.